Ito na ang tanong. Ang tanong, unsay meaning sa URL? Technology. Sa URL. Or URL. Hello? Hello? Hello. Hello, kinsa ni? Si Ruel. Ha? Ruel. Ruel. Girly lagi ka tingog. Actually, very good tingog. Girly po naglawas? Diloy. Nag-aasa ka, girl? I'm from Southern Philippines College. What? SPC? Naganda ba ko kaila sa SPC nga mga gwapa? Ikaw ba to isa to? In? Abi na kog duha. Abi na kog duha kay duha mo na imong gidala. Anyways, girly. Unsa may answer di abi sa Southern Philippines College ay kog charchari. Mga estudyante diri. Of course. Diba, ang imong question kayo sa ang URL. Oo. So, ang URL, Uniform Resource Locator. What? Are you sure? Are you really sure? Kung i-check ha, basin ako ang sayo pa. Yes. Asa mo na nimo nakuha, be? Sa kuna-una lang. Be, atong ikuan. Kay basin, duha kabuk ang meaning. Sayo, be. Meaning of URL. Uniform Resource Locator. Okay. Ay, naunsa naman eh. Ang Yes. di man mo Yan ang mga estudyante sa SPC. Ay, wala pa. Ay kog charchari. Yes. Study sa una, wing. Study una pero nagtilaw-tilaw na. Klaro lang. Alam na. Charcharin, gigo mo ba? Ito naman nga. Click image with cars. No, nabalik na sa... Oh, so di ba? Mag-adjust, ani. Okay, bas hindi daw og yung day ka. Verify. Asa man ang cars lain? Wala naman siguro. Okay. Ay, napa. Ayay. So, assignment na lang nito sa tanan nga naminaw karon assignment na lang yung answer. Lagi kay ano na mo miyon ko correct nga kuan man di ay di na lang ko sa Yahoo di na lang ko sa Google sa Yahoo na lang tabi Yahoo yahoo.com. Master Poppy taka-taka lang. Tungo siguro sa kamayo mo to. Meaning of URL. Oops! The meaning of URL is am I right or maybe you're wrong? URL is University? Ano sa tayo mo? Uniform Resource Locator. It's correct! Nasyo ang... Universal man. Check. Mo po ni gitudlo sa ako. Mo gani natingala ko nganong universal man nga. Uniform man gyud ni. Basin sa sayop lang gyud code. So nasayop gyud ito. Lang. Kung request diha, pak ganern. Ang great lang ako ang tanan mga estudyante sa... Request mang good, great. Excited lang ikaw. Excited kay Kai? Sus ko si Unta kakara. Pusong ligaw. Pusong ligaw na po? Dili ay, kuhay na lang. Pusong bato. Sa may tsaga.
Kuan, pusong lito. Oh. May sakit kayo na. Ayay! Ito po, ligaw na lang. Sige, no problem. And then, sige. greet your friends. Go, ka-excited na kay kastanan. Oh my God, Shylock. Ito, great lang na content ng mga students sa SPC o Southern Philippines College. Especially sa mga HRM students. Hello! HRM! Din, yes, HRM yun. Dayan, maritime student po sa SPC. Si Sir Then sa akong ex po dayon, Shylock. Alalala. Oy, ay kalimti si Sir Roger, ang papa ni Maria Pilingera. Yes, Sir... ang din po. Si Abaday. Sir Abaday. Maura. Napaday. Kaya great po na ako mga BS students, yung mga gwapa. Ay, pwede ko mag-ila-ila na? Sa SPC libre. Uy, speaking of SPC, pwede ko muna agad mag-kutaw question? Yes. Pagkitayan si Mr. Allen Uy. Akong contact, be. Hindi na lagi. Wala problema. I-message ako sa Facebook para makabalo ko ikaw na. Sa Facebook. So, katura, Master Poppy. Ako karyado niya sa Ficarenta. O, gana. Sige, Maura. Mga to siya. Sa Ayan. SPC, Dream Big, choose SPC. Akong libre. Sa SPC. Amo ba? Speaking of URL, i-explain na ng URL, be. Ngano man na nahitabo man nga address diha. Nga unique man na siya nga. Hindi mo naman nagtrabaho. Ayay! URL, ha? Isipin natin sa mga wala pa kabalo, like hindi nag-IT, yung mga wala kabalo sa mga information and about internet. Muna siya ang unique page or unique na address para to a certain like HTML page, to a certain website, to a certain document or an image nga kung hunaon-hunaon na nimo, isipin nyo nga mura siyang mailing address, no? You're correct. Muna siya, like, say for example, ang domain name niya, muna siya ang city or town. Kung ang napag na siya ay part sa URL ka ng, kumbaga, muto siya ay zip code. And then, dito pagid sa unahan, pagid kung napagid slash ana, kung napagid dot or mga slash ana, muna siya nag-represent sa building. And then, next pagid ana, kung napagid slash lain ana, muna siya nag-represent sa kaning apartment or number sa room. Oy, mayo kay ka. And then next pagid kung napagid slash ana, muna na siya ang kanang cubicle. So kung baga kung moadto kag specific nga basurahan, cubicle na ba basurahan sa ubos. Kung gusto ka moadto sa specific nga basurahan, dapat kabalo ka sa address gid ato. Muna siyang URL nga imong ibutang sa ibabaw sa kuan. Request na, eto na kay Jonah. Napungasila si Kuano. Eto na. Gikan kay Jonah para sa mga taga SPC.